Ay dali raman day kayo. Igo ra gitas-tasan. Daan dayon ay ano ni samot nagkadako. Dali raman mahapi. Duta ka dere maghubog-hubog da. Parang hindi ka. Eh kung magligid-ligid ka ba nindot kayo mura kag niligid og pom. Murag kutson imong giligiran. Hindi kayo. Bakit pa lang ko aligid-ligid na ko. O jakit dapo man. Di sa kilid sa ag sa mga higala lasang na ni. O daghay ko andiri, daghay mga pugahan. Makapananggot dahil ta dere ay maghubog-hubog din ta dere. Ay magligid-ligid. Dire ta maghubog-hubog. Dere ta maghubog-hubog ta dere. Eh ba. Dadon niya yung uyab dere kay maghubog-hubog mo. Hubog sinina. Saya? Dan? Dance baboy. Simentado. Dance baboy, simentado. Simentado. Be, tanaw na to ilang dalan be kung simentado ba? Ay nagid. Nagid mga gala dance sa baboy halas. Grabe hawa no. Dito po sa isa na. Mga idol, nakamot yung dili si Kuya. Bio. Grabe nga, dala no? Nakamot yung dili si... Kinsa na abot. Grabe. Hindi kayo ligid-ligiran. Hindi kayo ligid-ligiran. Itsa daw ka na mo, Bim. Prato bang, kato bang itsa ka ba? Paratong gitsa ko, igo ko sa batang. Tungutong ko eh. Dali ayo. Na buntod mangigala mo ni mong tuyo. Pandala. Indot tulit agan ba pero di na mo kuan siguro da mo balik. Ay, dito mo. Narang patay. Mos akong giingon mos. Patay nga kuan. Kahoy. Parang pakataw po. Dere mangigala nindot kayong ano? Mga lantaw ba na? Data mo agi ugma. Oh. Grabe. Kana yung nalibo mo yatong. Nada mi nagpasilong sa ilaw man na nalibo. Murami dah nasuksok mi dah hawan man ang ilaw. Hapit na mi kaabot. Yaro. Di ka mo signal ron dito na. Kuan man na nga kahoy. Bansilay. Kene diri adagan mo turok nga kahoy unta pero masunog manggod ano nga nainani ang sistema niya nga gagmay pa nya dali ra man nimo dako ni motubo ning mga agsam nya malaya masunog nahurot ang mga kahoy iniragay kahoy nga bansilay ang ni dugay diri o ni donar nilahutay. Buat bangko. Malantaw man daw. Okay. Tidaan niya yung cellphone? Pagka ni Ara. Untuk tayo. Ayan, lantaw ba na itong butuan? Agoy ni Ara gyud. Awa manghigala oh. Ano yung makita na mo dire? Sigit tumoy dati ba? Kapag tumoy. Kana mo na darang butuan na. Nagarat ba nga bukid mo na bubay. Klaro kay bubay o nasinaw ang bukid kay agi-ag mga sa may agi da mga buldos.
Boy! Charo, wala na signal. Nera. Kini mo na mong tuyo dari mahigala ni ara. Wow. Klaro kayong mga lasang. Ug ang Butuan City. Ara, no Butuan City oh. Klaro guys tanan. Ay tanaw na akong signal. Ay grabe oh, tong gyapon signal. Kami signal diri ha eh. Bindota kayo. Andreo. Lasang na sa bus. Pang pukuan mo. Kain ba? Bangag ta. Pang basa kuan ba nang timamaon. Ah, tora. Oh, grabe dre oh. Ano yung nakita dre? Yeah. Oh. Aday bangag ha. Pag kalami kayo. Bangag kamay. Kini nga bukid mo niya makita diya sa Hindaya no. Ning bukid sa nga nani nga bukid nakalimot. Kana ba? Bandera. Oh, yung bandira. Lasang mo daw. Pwede magkuan din palkata mas. Lagi palit ginaman. Na. Babahaon ni mo. Dire guys, ato sa ning Apas anaon. kabon. Lit mo lepo direct plaster. Kaya mo na Butuan. Ay, nanay signal. Nanay signal. Live na live. 4 bars. 4 bars. Lead na noon. Oh, sakto sa tamang higala kay na. Live ba kay na kay live. Nakailib. Live na kay na live. Oh, lagi. Ang sunod video na po mga higala.